Sungti ayaw hilom, pagkabana ayaw pagloom. Imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas nun sa panahom sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom kanatong tanan, doon ako'y co-anchor karong hapuna kay recorded kining atong programa, mao ni si CB na atong gi pasidungog sa atong CBA TV, gingala na mo og CB, nataw ni siya Hunyo 1, sa ato pa Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktubre. Five months old na si CB. Og niuyon siya nga mag-partner mi karong hapon sa pag-atubang ninyo. Muna pa silo ang akong buhok. Ako nang gisunod sa buhok ni CB. Pareha mi og buhok karong hapon na. Bitaw doon na importante nga lakaw. So dili ko maka-live sa atong panahon sa kilom-kilom. Pero daghan man ni request nga dugay na kuno na wai kita si CB. So mao ni si CB may atong co-anchor karong hapon na. Akong ipugos si CB sa pag-atubang ninyo. Kaya daghan kayong gusto mong tanaw sa mata. Kaya guwapa kuno kay mata si CB. Na karong hapon na, kung di mo madistract sa kakiat ining akong co-anchor, atong isugutan ang pagpamakuna na sa mga bata. 12 ngadto sa 17, magsugod na unya sa Nobyembre 3. Samtang ang pag-administer sa mga booster shots para sa mga senior citizens, mga healthcare workers o persons with comorbidities, magsugod na unya sa Nobyembre 15. O doon natay resulta sa mga duwa sa National Basketball Association karong adlawa. Say hi, CB, sa atong mga viewers. Umo ni si CB, ang atong co-anchor karong hapuna. Gipahibaw ni Vaccine Sir Carlito Galvez Jr. nga ang pagpamakuna sa mga bata 12 ngadto sa 17 magsugod na karong Nobyembre 3. Matun ni Galvez, himuon ni sa 50 ka mga ospital. Ambot nga nung sa ospital bakunahan ang mga bata nga nipasidaan man unta mga eksperto nga kung mahimo dili sa ospital kay risgo kaayo ang tinagnanay diha sa ospital kay ang mga bata wa pa bayay bakuna. Next week pata magsugod sa pagbakuna nila. Pero mao may nahukman sa Interagency Task Force. So tingali, mao say tambag sa ilang kaugalingon ng mga eksperto na mga ospital mo'y labing haum na himuan sa pagpamakuna. Ang target sa gobyerno, 12.7 milyones ka mga bata, 12 ngadto sa 17 anyos ang mabakunahan. So maglakip ni sa mga teenagers. Kinatibuk-an nga 12,958 na ka mga minors nga dunay mga sakit ang nabakunahan na dito sa Metro Manila. Ang ibakuna sa mga bata, Pfizer o Moderna. Para ni sa tibuok nasud na rollout. Ato yung kuhaon ng mga detalye, apil bata sa Subo, asang bahina sa Central Visayas nga apil ini, o ato ba lang ni sa Metro Manila, o ato ba lang ni sa mga rehiyon na giingon ni Galvez na kapakuna na og at least 50% sa ilang mga senior citizens. Kaya mauman na ang lagda na makapamakuna lang ito sa mga bata kung at least 50% na sa ato mga senior citizens ang mabakunahan batok sa COVID-19. Samtang, ang laing importante nga kalambuan, ang booster shot o third dose para sa bakuna sa COVID-19, ipahatag na nga ito sa mga healthcare workers o sa mga senior citizens o ingon man sa persons with comorbidities unya sa Nobyembre 15. So next month, duha ka bag-ong pamakuna ang mahitabo, November 3 para sa mga bata 12 ngadto sa 17 anyos o November 15 para sa mga booster shots, mga third dose na sa bakuna batok sa COVID-19 para sa mga healthcare workers, sa mga senior citizens o sa persons with comorbidities. Samtang laing balita nga atong pakisayaran ninyo karong hapuna, samtang nagpuyo pa ning akong co-anchor, wa pa magpabadlong. Uyon ang COMELEC Law Department, pinagi siya ang direktor nga si Maria Norina Tangaro Kasingal, ining gisugyot nga balaod nun na multahan og usa ka gatos kalibo ka pesos ang mga nuisance candidates. Kini ba mga kandidato o kandidata magsamok-samok lang og dagan? Maton ni Tangaro Kasingal, we also would like to propose that those declared as nuisance candidates be disqualified from running in two successive elections. So kung mapamatud-an kang nagsamok-samok lang, dili gyud ka seryoso sa imong kandidatura, di naka gawas nga multahan ka og 100,000 pesos, di naka padaganon sa musunod nga duha ka piniliay. Pero ang representante sa NAMFREL nga si Eric Alvia niingon nga maayo man tingali ang multa
deterrent ni batok sa magbugal-bugal sa pag-file sa ilang mga sertifiko di kandidatura, pero kinahanglan ko noning dasunan o exhaustive. Sa ito pa, malukpanon o makiangayon nga screening protocols aron mailhan dayon ang mga nuisance candidates. Nadisan ni magamit kanyang balaura pagpanggukod sa mga politiko na kaatbang sa administrasyon na gusto lang nilang hasion. Samtang karong hapuna ato ra gunin tukion ang kasong pagpangawkaw nga gipasaka batok nilang Energy Secretary Alfonso Cusi og sa bilyonaryo nga si Dennis Uy. Mahitungod ni sa pagbaligya sa stake sa Chevron sa Malampaya project ngadto sa Udina Corporation ni Dennis Uy. Matud sa mga nipasaka ining kasong kriminal, dako kayo ni og kadaot nga mahimo sa natural resources o sa kaugmaon ining nasura. Ang nipasaka sa kaso mao si Attorney Rodel Rodis. Ang pagbaligya sa Malampaya na finalize atong Marso karong tuiga, giauhag ni Attorney Rodis nga ibasura ni kay dakog kalapasan sa balaod sa Pilipinas. Matun ni Rodis, "This is unparalleled. Wa panisukad, masukad, mahitabo ining nasura. This is the most incredible crony agreement in the entire history." Daghan ba ito crony si Marcos pero nalabuan ko no ini. "Not just in the history of the Philippines. I would say in the history of the world, there is nothing that comes close to this." Mausan na isulti ni Attorney Rodis. "This should shock our consciences." Kinahan lang makpugwat ang atong tanlag. "Shock our nation." Makugang ang atong nasod. "How can we allow this to happen?" Nganong ato maning gitugutan nga mahitabo? "Why is the Philippine government allowing this theft of our resources, theft of our future to take place?" Nganong gitugutan ng gobyerno sa Pilipinas, kawaton ang atong katigayunan, kawaton ang atong kaugmaon. "That's why we felt the urgent need to file this suit right away and bring this to the Philippine nation." Kini si Rodis, dual Filipino ni, natuwa magpuyo sa Estados Unidos. Kauban niya sa pagpasaka og kaso, mao ang kanhi Philam, ang kauban niyang Philam, nga si Loida Nicolas Lewis o si Balgamel Dipilen Domingo. Ang Malampaya contract mabalor og 138 bilyon pesos. Niingon si Rodis nga 17 times larger kaysa transaksyon karon sa Farmaly nga nakapakugan na ito og iimbestigar diha sa Kongreso. Nihatag ni Dennis Uy si ang Udina og 45% dulans katunga nga pagpanag-iya sa Malampaya project. Pero kini mo ang transaksyon gisundan ni Dennis Uy pinagi sa pagpalit sa 45% sa Shell. So ang Chevron o ang Shell gipalit ni Dennis Uy ang ilang stake sa Malampaya. So 90% na karon ang iyang pagkontrolar niya ng maong proyekto. Ang Malampaya mo nag-supply o 40% sa enerhiya sa Luzon o gipaabot nga muhatag pa o supply sa musunod nga 7 ka tuig. Ang pasangil ni Rodis nga si Dennis Uy nagpahimusgyod sa iyang kasuod ni Presidente Rodrigo Duterte. Maong nakakuha siya ni ining maong transaksyon. Usas dokumento ni Rodis sa iyang gibasihan sa pagpasangil nga binuang kining maong transaksyon. Atul sa pagpalit ni Dennis Uy sa iya ni ining stake sa Chevron o sa Shell sa Malampaya, wa pa marehistro ang iyang kumpanya nga UC Malampaya. Wa pa marehistro sa Securities and Exchange Commission o SEC. So wa pa'y legal na personalidad o kapasidad sa pagpalit ni ining maong stake sa Malampaya. So mo nay seryoso kay pasangil ni Attorney Rodel Rodis. Unya niya na, impatient na kayo kay hapit na may manglakaw sa akong co-anchor. Ang Nobel Peace Prize ceremony ipahigayo na unya sa Disyembre karon tuiga ug linawas nga dawaton ni Maria Ressa ang iyang kalibutanon nga pasidungog. Sa niaging tuig online ang pasidungog karon in person. Ipahigayon dito sa Norwegian capital. Si Maria Ressa, uban sa Russian journalist nga si Dmitry Muratov, mao'y nakadaog sa Nobel Peace Prize karong tuiga tungod sa ilang pagpakbisog alang sa freedom of expression din sa Pilipinas ug sa Russia nga gihulga pag-ayo ang kagawasan sa pagpadayag. Ang kasaulugan, ipahigayon karong Disyembre 10, anibersaryo sa kamatayon sa prize creator nga si Alfred Nobel.
kinsa namatay ni atong 1896. So mahingpit ang pasidungog na angko ni Maria Ressa, madawat na gid niya ang iyang cash prize o ang kalibutanon na pagdaig atul ini maong kasaulugan. Samtang lain na itong atangan karon na kining Birnes, magtagbo silang US President Joe Biden o si Pope Francis adto sa Vatican. Hisgutan nila ang climate change pero malakmitag hisgot ini ang kontrobersiya na naglambigit sa pagkakatoliko ni Presidente Biden. Kaya isip katoliko, mato ni Biden, nituo siya sa advocacy sa simbahang katoliko batok sa aborsyon. Pero isip presidente sa Estados Unidos, ningon si Biden, obligado sa siya mupatuman sa mga balaod sa Estados Unidos nga naglegalisar sa aborsyon. So, saan ni sa ilang tukion? Kinis Biden at one time, wa ni pakalawata sa diyang senador pa ni siya tungod sa niini maong kontrobersiya sa aborsyon sa Estados Unidos ug sa simbahang katoliko. Arin na ta resultas mga dua sa National Basketball Association o kipagkasib. Okay pa ni imong pagka-co-anchor. Si Stephen Curry naka-score og 23 puntos ug moay nangu sa Golden State Warriors sa pagdaog batok sa Oklahoma City Thunder 106-98 ug sa usa lang ka pamilok 4-0 na. Upat na daog wa pay bisan usa ka pilde ang Golden State Warriors. Samtang ni daog ang Los Angeles Lakers bisag wa si LeBron James, si Anthony Davis ug si Russell Westbrook. Mao'y nangusa kadaugan sa Lakers, 125-121. Pero nagkinala sila overtime pagpildi sa San Antonio Spurs. Si Westbrook, pertingil ngiga o performance, mao'y nilabing maayo niyan dua, sukad siya na himong Laker. Doon siya 33 puntos, napu ka rebounds, wow ka assist o tutu ka steals o 55% na field goal percentage. Sa ito pa, sobras katunga sa iyang mga shot attempts ang iyang napasun. Sa laing dua, ang New York Knicks ni daog batok sa Philadelphia 76ers 112-99. Giputol sa Knicks ang 15 kadua nilang pilde batok sa Philadelphia. Samtang Dallas Mavericks gipanguluhan ni Luka Doncic na dunay 26 puntos ug 14 ka rebounds aron sa pagpilde sa Houston Rockets 116-106. Ug sa lain duwa ang Utah Jazz ni daog batok sa Denver Nuggets 122-106. Unya atong pangutan-on, atong tubagon ang pangutana sa usa nato ka viewer, kinsa man ang tulo ka PhilAms nga nakaduwa sa National Basketball Association. Ang unag yung PhilAm nga nakaduwa mao si Raymond Townsend. 22nd pick siya sa Golden State Warriors adtong 1978. Pero kining laing duha nagduwa pa sa NBA karon silang Jordan Clarkson na may kay performance sa kadaugan sa Utah Jazz kaganina. O si Jalen Green, nabisang napildi ang Houston Rockets apan pertingil-ngigag produksyon ni Jalen Green. Taga-Ilocos ang mga ginikanan ining Jalen Green. Samtang laing trivia sa National Basketball Association, sa di pa mimubiya ninyo karong hapuna, tutura ka magdudua sa NBA ang nakadaog og scoring title o gipasidunggan nga sakop sa first team all-defense sa National Basketball Association in the same season. Ang una, si Michael Jordan, nga nakadaog og kasiyam. Ikaduha, si Kobe Bryant, nga nakadaog og kaduha. Ug ikatuto, si Jerry West, nga nakadaog og kausa. 14 anyos na. Human sa katapusang nadaog kini ni Kobe Bryant, wa pay laing nakasunod ni ining maong pasidungog. Inguna na katalagsaon, inguna na kalisod kining maong record. Ug pahinomdom ninyo, 58 kaadlaw na lang o Pasko na. O gika naman ni CB. Manamilit na may sa atong mga tigpaminaw. CB, can you say bye-bye to our viewers? Mga ni si CB. Namura o wagid ganahe pero nako-anchor gina to. Nakalahutay gid siya sa pagko-anchor ining atong programa. Kinse mas nindot og buhok. Si CB o mas nindot ang CB, no? Ang ako ng lingkang man. Pitaw, nakikisalamat sa inyong padayon nga interes o pagsabot sa mga kahulugan sa mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, nagkasalamat yung paghahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data. Aron na maka-appeal, ini ang atong recorded, daily live, nga panahom sa kilom-kilom. Bye-bye, CD. Bye-bye. Okay na. Okay na, Sim. Bye-bye na tong tanan. Maayong kilom-kilom ka na tong tanan. Maayong kalag-kalag.